Mga gas stations o nagnegosyo og produktong petrolyo gusto nga ipa-inspeksyon sa Konseho sa Mandawi City. Kini aron masayran kung ituman bagyod sa lagda o insaktong serbisyo sa produktong gihatag ngadto sa mga konsumidor. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, sa tinguha nga malikayan nga ma-shortchange o matikasan kining mga konsumidor maong gipapasar kining maong ordinansa. Ato sa regular session kaganiha, gipalabang ang ordinansa sa pagdili sa under-delivery and short of selling sa mga produktong petrolyo. Gipasar kini sa konseho sa first reading subay sa pagpasa sa komitiba. Matud sa nangamahan sa ordinansa, Konsehal Joel Seno, siya mismo nakadawat og mga reklamo bahin niini. May uban kuno nga nakasinati nga daw natikasan sa mapananglit sa dili insaktong paghatag sa produktong petrolyo o kuwang ra. Lisod kini makita kung nakarga o natubil na diretso ang gasolina o diesel sa sakyanan. Gawas kuno sa retail o ginagmay nga pagbaligya, dunasab kuno sa mga dinaghan o delivery sa truck sa mga produkto. Ang buhaton magudana ko, they want to maximize profit ba. No, even the slightest nga gamay nga kuan nga kulang maalkansi ang consumer mudato ang kini. Okay, ma-resell man to nila niya, human naman sad sila baligya. Sa draft ordinance, giawhag ang City Treasurer's Office nga mopahigayon og subsub nga monitoring sa mga nagnegosyo niini og paghimo sa regular nga inspection. Importante sab nga masuta ang calibration sa mga pumps ug dispensing pagsiguro nga walay binuang. Presyo sa petroleum products nung saka naog, and it's very tempting para nila nga buhaton na nila. So nagpreempta, although we already received reports, ako personally naka-receive ko reports nga makulangan og pila lang ka milliliters gagmay raton na siya, pero naay panahon gud nga og gagmay imuha na siyang i-accumulate, dagko na siya. Muagi pa hinon ang ordinansa sa dugang pagsusi, una kini mapasar. Apan kung may makita nga kalapasan, hayan maapektuhan ng ilang business permit. Lanang hisgot naman gyud ta sa og produktong petrolyo umang adlaw dunay lain nga oil price adjustment nga ipatuman sa mga petroleum companies. Sa abiso nila gipahibaw dunay rollback nga mahitabo sugod alas 6 ugmang adlaw. 40 sentimos ang rollback sa kada litro sa gasolina, 2 pesos ug 10 centavos sa kada litro sa kerosene, samtang 2 pesos ug 15 sentimos ang pagmenos sa presyo sa diesel. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.